Okay, salamat Tatay Ingkol. Ang grupo po sa Kingdom of God may hapon kaninyo tanan na. Ito pong isunodayin ang grupo sa Catholic Faith Defender. Pinaginan ni Brad Gilbert Dunduyano. 10 minutos, Brad Gilbert. Okay, daghang kayong salamat. Kinahod nga moderator, no, sa karon ang atong higalang technician po dire, si amigong radyoman Danny. O salamat kayo tayo po sa imong gipaambit, no, bago lang sa akong mga kauban diri sa pagtuo sa Dios, although dili man nagsama ang atong bundok, no, nga gipasakupan, pero giisip gyapon nato nga managsuon tang tanan, no, diha sa pagtuo sa Dios. Ang akong ipaambit karon kining mahitungod sa among kasaulugan karon, no, sa Katoliko, kining kapistahan ni Senior Santo Niño. Kay daghang mga igsuon nga labi na sa mga dili Katoliko ang nagkinahanglan o katinawan o mga pagpatinaw mahitungod ani nga kasaulugan. Ang uban dili mo subscribe o dili mo makighiusa, no, ani nga kasaulugan tungod kay unang-una dili man gud pod ni makaplagan, no, sa Biblia letra por letra, no. Wa may mabasa sa Biblia nga pulong nga nagsinulog ang mga apostoles o ng mga Kristohanon sa Biblia. Kay kinigod nga kasaulugan gitawag nato ni o kasaulugang naglambo o diri na nahimo sa dihang dugay na ang simbahan o naglambo na siya pag-ayo. Dili manggod sabto nato nga kung ang maong simbahan galambo o naghimo og mga kalihukan nga bag-o lang nga wala pa ni adto, dili man gud na siya sabton nga nisimang nata sa kamatuoran. Kay ang paglambo diri sa Biblia wala man na siya gibawal, no, gani sa kahibalo sa Daniel 12:4 kung wa ko malimot, naghisgot ang basahon ni Daniel nga moabot ang panahon nga ang kahibalo maglambo, magdevelop o nahitabo yun na kay sama karon kung maghisgot og kahibalo sa technology, for example, galambo man yun niadto wala pay radio diin makawalit ang bisag naara ta diri sa atong dapit pero daghang makadungog moabot layo na wala man na panahon sa mga apostoles, di ba? Gani sila magsangyaw sa una, siguro dagkua dagoy sila mga ugat silang liog dagoy, no, kung daghang maminaw nila ba sa ilang magwali sila nya daghan di alang-alang hinahinayo ni muna di ka madunggan, so siguro magsagitanay gud sila magwali sa una. So mo na example nga dili daotan o dili sayop nga ang usa ka pagtuo maglambo ngo diha sa iya mga practices. Okay, wa man po siguro relihiyon ron o grupo nga wala galambo, di ba? Matag pundok karon naa magigalambuan, di kita kaikyas ana kay pananglit inyong sawayon ng Katoliko kay daghang kayong kalambuan sa Katoliko. Ay, kay inyong sabton nga basta kalambuan pagsimang na dili na, no, dili tanang kalambuan pagsimang sa pulong sa Dios. Ngano man kay gitagna na nga duna gyud pag-uswag o paglambo, Daniel 12:4, di ba? Nya si Kristo pod sa dihang nagwali siya o nanudlo siya, Juan 14:12, nag-ingon siya nga kinsa tong buot mosunod kanako magbuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini. Di man ha? Magbuhat siya labaw pa niini. Kay muadto naman ko sa akong amahan balik. Sa maibot niya pasabot tungod kay di man siya magdugay sa iyang
personal gyud nga presensya kay pilarago to mahuman niya iyang misyon diri syuta nga katagaan tag example, mamatay siya, mabanhaw, then mubalik ra pud siya asa sa gikan, mao man na iyang misyon. So mao na ang mahitabo nga ang iyang personal presence dili na dayon makita sa iyang katawhan. Sa ato pa kay mubo raman iyang panahon ikumpara sa mga tao nga ni apa diri syuta mas taas man. So sama rang niingon siya nga kay ako mo balik naman asa kugikan, kamo taas pa man mo gigayon, so palaboy pa ugon siya akong nabuhat. Pero wala po noon siya maingon nga palabuan og dili mao. Kana bang ganang maglambo mo nga nasupak sa akong gitudlo, wa po siya maingon. So common sense nga kung doon na may paglambo, kinahanglan na uyon ra pod sa iyang gitudlo. Unya kana agong among Santo Niño o kanang mga magsinulog mi, nagtuo mi mga Katoliko nga kalambuan na nga wala masupak sa Biblia. Although na ay mga dili Katoliko siguro moingon nga nasupak na, pero mubarog mi sa Katoliko nga wa mi nasupak. Ang ila lang yun nga pagsaway sa Katoliko tungod kay kana kunong among pagsayaw-sayaw at tubangan sa larawan ni Kristo nga nagrepresent sa iyang pagkabata, para nila idolatry kuno na pagsimba og laing Dios. Pero para namo mga Katoliko dili na pagsimba og laing Dios. Kay kanang ribulto nga among giatubang diin ni sayaw mi, simbolo ra man na, nagrepresent ra man na ni Kristo diha pahinungod sa iyang pagkabata. Dili man dautan ang representation. Example, unsa may representation nato nga gibuhat nga wala na giisip nga bawal o dautan. Kanang atong monumento ni Rizal diha sa atong plaza. Representation man na ni Rizal kana iyang monumento na moingon bata nga nahimong Diyos ng ribulto ni Rizal sa atong plaza. Wala nga naman kay wala man nato himo ang Diyos ng iyang ribulto. Ato lang nang gitahod o gihimo para pagpasidungog po niya. Niya kami mga Katoliko, kanang among pagsayaw-sayaw, tubangan sa larawan ni Kristo nga nagtumong siyang pagkabata, representation ra man na, dili man na kay maugyod ng ribulto mo'y among giisip gyud nga Dios. No, niya naa man sa Biblia no example ana nga si David ni sayaw at tubangan sudlanan sa kasabutan diya sa 2 Samuel 6. Niya katong sudlanan, ang sulod ato pulong man, pulong sa Dios katong napatik sa papan nga bato. Unya ang katumanan ana sa atong panahon karon mao ning gihimo namo mga Katoliko nga ni sayaw mi atubangan sa pulong gihapon. Kay ngano man, kay si Kristo man ang among Santo Niño. Nya si Kristo pulong man, personal word of God Juan 1:1. So fulfillment lang na siya. Kasamahan lang na siya sa gibuhat ni David sa una nga ni sayaw atubangan sa pulong. Katong sudlanan sa kasabutan nga naay pulong sa Dios sa sulod. Kay si Kristo may katumanan ng pulong, mao nang usayaw mi ni Kristo atubangan niya, pero kay wa naman siya presente personal, ang representation lang namo. Unya kana lang sinulog, nakapokus lang mi sa iyang pagkabata. Unya nganong gitawag sa natog senior nga pahinungod magha siyang pagkabata, tungod kay bisan bata pa siya gitawag na siya Dios, hari na siya, di ba? Nasa Isaiah 9:6 nga gitawag na siya Dios nga gamahanan, walay katapus ang amahan, referido sa iyang pagkapangulo. Mo ng Senior Santo Niño. Kanang Santo Niño di ay sa kung atong hubaro na anana sa Lucas nalimot ko 1:35 wala ka nagahisgot ganig balaang bata. Holy child na sa in English. Sa kinat sila Santo Niño. Galing lang kanang among Santo Niño ron aghandumana na dili na agkatog yung Kristo yung bata pa. Di man daotan maghimog 60 segundos Bart. Di man daotan maghimog handumanan, no? Bisan kamo gali diri siguro na amoy mga picture. Di ba? Inyong mga ID. Pwede po na matawag og handumanan ninyo ug unsa mong idaraan na. Kana pong among larawan ni Kristo, iyang ribulto, handumanan na muna siyang pagkabata. Unya ato lang koreksyonan anang kanang inyong giingon nga gihimo namo ng Dios. Walay pagtulon anang Katoliko nga kanang ribulto mao ang Dios. Daghang salamat ug maayong hapon. Okay, salamat kayo Brad Shelbert Donduyano sa Catholic Faith Defender.
Dayon salamat kayo ha na inyong nadungog mga kasama ang pamahayag sa nagkalain-laing grupo nga yani kayo sa ato ang programang sangka sa katarungan apan na walay pagparagsangka karon ha. Pero sa dili pa ato pong tigaag kahigayunan ang grupo sa Catholic Faith Defender aron usab kining matarog explain kining Black Nazarene nga giobserbar pod matag kining bulan sa Enero din sa Quiapo gyud o sa Kauluhan sa Manila mga kasama. Gigaduot gyud ang mga deboto dito aron lamang makasaksi sa kining pagsuroy sa nagkalain-laing lugar sa Manila sa atuang kining Black Nazarene. Ato sang ipa-explain pa ni sa atuang kining igsoon si Brad Shelbert Dondoyano sa Catholic Faith Defender. Brad Shelbert, imuhang 10 minutos. Okay, daghang kayong po salamat sa paghatag ni mong higayon nga makahatag po tag pipila ka katinawan anak nga issue no. Kining mahitungod sa Black Nazarene nga tuig-tuig man po ni nga gihimo nga dako kaing debosyon dito sa Manila no. Atong iklaro lang nga basta debosyon gani dili gyud ingon nga absoluto o kana bang gisugo gyud ta nga gikinahanglan gyud no. Kanang debosyon ato lang ng muraba o sort of mga panaad nga ato na siyang gibuhat sa pagsimba sa angay simbahon. Nya kanang Black Nazarene ang gitumbok ana si Kristo man, so Dios gyud ang gitumbok ana. Kay si Kristo ikaduhang persona man sa Dios. Lamang nagagamit ta og kalarawan o rebulto isip simbolo niya no. Atong klarohon ha, kanang larawan nga Black Nazarene ang gitumbok ana si Kristo. Unya nganong itom kay naay istorya ana nga nasunog. Naay nasunog nga imahe niya mo nang itom. Oh? Okay. Dili man po dautan nga kumo itom, dili na himuon atong representation. Gani sa halawom nga theological reason ana nga aron pod nga ato bang huna-hunaon nga dili ta magpihig sa mga igsuon natong itom. Natoy history sa Amerika ni adto nga kanang itom ug puti di na magduol igsuon o Brother Danny no. Kay ilang ipihig ng mga itom. Kung itom ka murag isipon ka nga walay nahot. Pero niabot ang panahon nga nag-uswag sila, galambo ang ilang kinaiya o dili na pag-iisipon ang itom ingon nga walay nahot kundi tupong na sa puti. So sa atubangan gud sa Dios wa may itom og puti o ubos o taas managsama man. So mao na ang buti pasabot diha nga gani ang Ginoo gitugot niya nga kahulagwayan siya og dagway niya itom aron maguna-huna ta nga mutahod ta bisan unsay bulok sa panit. So ingon ana. Ang sugo lang gyud sa simbahan nga kanang larawan ni Kristo sa iyang pagka-Black Nazarene, dili lang gyud na siya isipon ba nga i-idolize. O nga kanang mura nag Dios ang atong pagbati. Og doon na mga Katoliko nga ang ilang pagbati sa larawan murag Dios na ilan na po ng kulpa, ilan na po ng sala o ilan na po ng sayop. Pero kanang gibuhat sa mga Katoliko base sa pagtulunan pud nga Katoliko gi-venerate no, gitahod lang ng kanang larawan isip simbolo ni Kristo no nga gihulagway nga siya ito no. Kay ang istorya lagi ana na istorya ana nga dunay imahen nga itom nga naghulagway sa atong Ginoong Jesucristo. Napag ito laing istorya pa na nga medyo na limtan ako ang detalye ana Brother no Danny. So ingon ani lang debosyon na siya o niya ang sumala sa pagtuong Katoliko dili gyud na pagaisipon nga kanang larawan maunay Dios. Nga unya
Muna'y mga tawag og sacramental sa atong pagtuo, mga simbolo sa atong pagtuo. Now, pwede na to ihimuon pong example ana katong sudlanan gali sa kasabutan, sa daang kasabutan nga sa panahon sa Jericho o katong Jericho na hugno tong Jericho nga ilang gi prosesyon tong sudlanan sa kasabutan nga sa ibabaw na ilarawan sa anghel. Ilaman tong giprosesyon. So pwede po nato himong example to nga ang larawan sa kiruben o anghel dito nagsimbolo lang po to sa presence of God. So makita nato nga sa Biblia dili dautan ang ribulto basta himuon lang simbolo. Simbolo sa presensya sa Dios. Pwede po nato na tawgon lagi sacramental lang na siya. Now, kanang larawan nato ni Kristo, kanang gitawag nito Black Nazarene, kanang larawan niya simbolo lang na. Representation ni Kristo sa iyang pagka-Nazareno. Nganong itom sa rason na ako nang naisgutan. No? Wala ta nagbugal-bugal ni Kristo, ana. ang mensahe lang, ana, nga unta, dili na to ipihig ang atong mga itom. Ang atong mga itom nga mga igsuon, kay gani si Kristo, nusugot man nga kahulagwayan siya nga ang iyang dagway itom. No? Pero ang ubang mga igsuon na to, mahimong mo supak sila na para nila murag bugal-bugal, pero base sa pagtuong Katoliko, dili ingon anaon pagsabot. So ingon ana, dili lang ko kayo ka expound pag-ayo ani, unya ako lang hangyoon ang atong mga naminaw karon sa programa na to, Brother Dan, sa sangka nga maminaw sila sige dres DXDR. Ako lang tong gituyo og kining hatag og pagtagad ka samang birth kay dili lalim ang bulog sa katawhan nga niadto gyud sa kining kauluhan. Human gi suroy ang Black Nazarene dito. Pwedeng magpakamatay aron lamang masalbar ang ilang kinabuhi kasamang birth. Gamay anak na, no? Okay. Tinuod na ang uban na sobra rapod kay yun na ilang gibuhat. Pero pares gud anang atua diri dan nga usay masuko na ng pare kay ultimo kanang bulak ilugan gani magdasok na mga tungod po siguro sa hugot nilang pagtuo kay Bart di po kasamang Bart na di po nato sila mabasol. Natural po na nila. Kay base sa mga testimonya nga na ali magyukuno sila sa ilahang mga gihambing nga balatian. Agara ito gikampas sa gawas sa nasod. Ni uli lamang aron makasaksi gyud aron maka kining tambong og ang ban gikampan diri sa nagkadaiyang syudad sa Pilipinas niadto gyud sa kauluhan para lang makahikap og makasaksi sa gipahigayong itong paglibot sa kauluhan sa Black Nazarene. Yes. Sige. Sige. Salamat kayo ha sa inyong pagsunod sa mga programa mga kasama sa RMN DXDR. Salamat po kayo kasamang Bert sa imong kining explanation kabay na sa Black Nazarene. Kung nag-iisa at nanunumbay dahil sa hirap mong inataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kaangat, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Og salamat kay ha sa nagkadayang grupo sa pagtambong yun sa itong programang Sangka sa Katarungan. Apan walay pagparagsangka kundi pag kining pahayag lamang sa ilaang mga gisubay nga kining tinuuhan mga kasama. Base para sa kining balaang kasulatan kundi dining Biblia. Mga kasama, salamat kay ha.